Hello guys, welcome to my vlog. Guys, manlit agmig langgam guys. Kaya daghang langgam diri sa basak guys. Tanawan nyo guys kung unsaon paglitag para makita nyo guys ha. Sige guys, dito na tayo magkita guys. Salamat. Yan guys, padung namin nga to guys. Tanawan nyo guys, diba? Ay, basak din guys oh. Luag kay guys. Ang uban guys, nauna na guys. Tanawan nyo guys, unsa ang pagbuhat sa gitawag na mo diring lit guys ha. Para sa langgam sa palayan. Ito sila guys, ay naghimo ng uban guys. Tanaw guys, unsa paghimo guys. Pagkainita guys, murag tagnas desierto guys. Naras lang guys ay mani manggawas ang langgam guys pagbunta guys. Dah guys, naghimo guys. Guys, maayo kay malit guys, ambot na ba kani kuha unya guys. Na guys oh. Tanawan nyo guys para namoy kamauhan sa panlit guys. May kani mo himog lit guys. Kuha mga ning wakwak. Ano guys si Pardindo guys. Oh guys oh. Ato lang sa balikan guys, naawat rin guys, daghang tamak langgam guys. Mga guys oh. Mga tamak sa langgam guys oh. Dagko guys, tamak sa tao. Oh my god. Ngani man managon langgam guys, kinagas ay. Kay tambuan mo ni guys. Giharas guys para limpyo. Dapat ko sa kauban guys ah. Guys, tara guys, hapit na mo man yang ibuhat guys. Ambot unsay gihimo ani guys. Ingon siya guys, maayo kuno siya kay guys mukuan guys eh. May kuno siya mukuag panglit guys eh. Murag wa siguro nimo mao guys. Di ba ka sigbin makuha niyo guys. Na guys, higot yang ibutang guys. Kuha na guys, yan ang kinawat guys, higutan manok guys. Wala guys, wala. Mau ba na yang kuan guys? Mau ba na yang hinimuan guys? Humana guys, nanami usa guys. Togo. Balik ko lang na namo guys sa sunod tuig. Ay tay. Apa mo? Asa pa kasunod na? Asa ta sunod butang? Aw kanina buho. Ang na din moagi din langgam de. Mo mag ilagam sa moagi de ah. Kaya ba nang nabonto mo kung nakita nang din. Ang iya ding ilhanan guys kanang nay buho guys. Kay mo din ay agis langgam. Na guys ay murag langob siya guys ba. Agay. Ngari be. Mure na yung kuan guys, tigami ambot lang kani ba guys, makakuha ba kani unya guys. Yan ba kading tan kaya sa tuto under. May kasi mahimo guys oh guys. Ambot na mao ba kana guys. Ato unya na makita guys kung makakuha ba di. Tag sa kadangor na. Wa man ay kuan guys, ini makakuha nig langgam guys, maguyod lang dai ni. Madagit lang dai ni yang higot kay mubo man gayo. Ito. Tambalan maguning manghuay kuan guys. Langgam. Jikar situ
jud si karo. No guys, oh, yang kuan dia guys no, yang gidutog maayo. Kani guys, ikaduha na ni guys. Ikaduha ni guys, pero dugo ra kay guys. Dangaw ra kuan guys. Ganiron ko niya guys para wa ko ni mulusutan sa langgam. Tapos diri na po na siya guys, ni kuma na guys. Ngari pengon guys. Kaya usa guys oh. Among kauban guys oh. Wa nila nahimo. Imbis manguwag langgam guys, tanaw guys oh. Kaon siguro nigbadyang. Kaon siguro nigbadyang guys, panigbas ang badyang.